kapit nga minyo. Diin mo sa kasagap ka ng tabi at tirya. Kasi butang-butang ng imo, Tirya. Oy, dili kay nakadungog lang, oy! Nakita jud ako dito sa merkado, nagdungan og pangaon! Nagdungan sa usa ka labisa! Kunyag mag-abot na dito, kapit na din na. Kung nakita na dito sila dito. Ay dang! Ano ba po na magdaghan pa mataguna-huna? Uy, hasul na kayo na! Makasalang taan na! Kung magsingit ang huna-huna o mga sayo, mas maipag diretso na lang natin ingong kapit! Usoy ako na! Ikaw na gitirya! Ikaw na gitirya kalibakira sa itong barangay! Ginaga! Hala mo diya yung di mo mutos akong sulti ninyo! Paulanan ninyo! Bahala mo diya! Oh! Ay, napadi ay! Uy, napadi ay! Uy, ato Domingo ba? Nag-away ba na Desmirta o si Pilisa? Teka na, Desmirta! Dako na nag-utang ni Pilisa! Sis! Dahil naman tayo! Uy, tinuod na gina! Natingil ko na si Pilisa ni Mirta! Uya, karon kay ang giuna og bayad ni Mirta! 10 pesos naman kay 15 pesos naman ang kuno'y kwarta ko! Sakit! Osos, dahil mo lagi nilalalis lagi! Nang-awag yun sila! Nagpupog yun sila! Sos, ligawan lagi na ako lagi! Sos, akto ni kayo na lagi na kayo! Ay, naku! Ano kapalimutan? Ano sa pungan niya kung baba? Ikaw ba? Sige, panlibak ka ng mga tao din. Punungan ko na ng libak ninyo. Paglungaan dito ka mga pasmutan ng kalaki ninyo. Tara, dali! Atay, sa akin na kung istorya nila, kung ako mahumay! Ay, dali! Ay, dali! Ang aming! Ay, malikat nyo! Con risas ay sin vida. Kasilaan ko, Koy. Di ko yung pala ka nag-simba, no? Ikaw ang magluya. Nakita ang taga itong mga nanimba, bugbok, ag sayal. Susmura nanimba, mag-fashion show. Hay! Hoy! Bata to ato anak. Kumabot na to. Hoy! Hoy, Kukoy! Hoy! Ay, panagan! Ganina, pagikan ako, natog ka dito, son! Niya karon, paguli na ako, naglingkod ka, pero naghagugi hapon ka! Hoy! Meron ka! Hindi ka tigay ka lang! Asa! Ay, sige, kaya! Sugatan ko ato anak dito! Pagmamot na to lang! Si Katong siya magbitay! 10 minutos lang! 10 minutos! Inaon sa man daw ka ko, Koyoy! Sunod siya baboy na ay! Imong anak itaw sugatan to dito! Pagmamot na to, mabaw to buhat ni mo! Ay, magmata na! Maghuwat lagi ka katungkol na kayo ko! Sama niya, sige na Katong, sige Katong! Ikaw ba na? Imong anak unahan na dito! Unya na Katong! Hala ka na magbuntang, maghamon ka Katong! Atong ka mamatay! Sige na lagi! Ano lagi? Sige na lagi! Oh, dalawa! Ukat na sa potong! Kung nalisuta si Katong! Asa ka? Asa ka? Tuwa na! Unsa man, nisaka na pa daw sa ubo sa imong hagdogodong? Si Katogdong? Mao na na! Kukoy! Kukoy! Dayon na na? Hoy! Hala! Hala! Uy! Tiyo ka! Inanay na! Uy! Masalay na! Ay! Kukoy! Ay! Kukoy! Bata! Uy! Bata! Pagkasya ng tuwa ako! Ay! Uy! Uy! Ginawa ko na! Uy! Kukoy!
diri sa parkinganan sa habal-habal. Ganihara ko diri. Wala pa man si Papa Kukoy. Day, kuan ba? Pagpakyaw nila sa kinandiha, day, di kay, nay, mga amahan ay, di makasugat ni mo kay nakuyapan. Ha? Unsa na kuyapan mo? Na, di lagi makasugat ni mo papa, day, uy. Kaya sa man, nadisgrasya lagi. Ha? Pero nalipong palagi siya. Mo gani nga, pangitan na lang diha driver ka ng buutan ha. Kanang dili, palahubog na. Basta, na may mga driver diha mga tarungpod. Malas! Uy, ayaw na kawa! Malas! Che! Maigo, day! Sim ka warumara na! Igo ko! Putol yung pagkamigo na to! Uy! Nga na ngayon, gisapot ka? Kagot! Sapot ko, bay! Kung wala pa na abos na dit, bay! Baka siguro ang akong katong chill na akong gitrahan gabi, eh! Huh! Ikaw ba? Anong sige mo sa panguyap ug laing nga namas na dit? Huwag mo sa dit, bay! Gabi ka na dito! Kabubuan mo sa lugar! Limang ka! Uyang pa ng gading eh! Mura na kasawa! Ay! Huwag mo grahon lang, siya sa daan ng tabo ng tanan. Ha? Saan nila dit? Sa may saan niya? Saan niya ba eh? Murang uyam siya gwapo. Dili ba eh? Saan niya ang nanguyab sa gambugiro? Ah, bay! May unay ba yung unsa? Di ko kutan, yapag unay ba? Abal! Bay! Pasahero! Guwapa! Ma'am, pupinag ko na sa linya. Pag-asang ka. Buutan ka ba? Sa buuton. Di ko masakay di buutan. Upliti kong dako, basta buutan ang driver. Ako yung pinakabutan hindi, ma'am! Ihato di kami si Kasa! Amin ang bag mo, be! Uy, ako'y una! Bay. Ako mo, hindi ko tunay makata. Ako na. Ma'am, to ako motor dito eh. Dali na. Asan di kaya ton? Sa sityo kang irag. Tag-irag. Bakit na si Tiyo ka? Ano ba, ang bilang mong babi? Si mauning bayhana na kaingon nga dili kay likayan ko nimo. Mauning bayhana yung gipulin ako. So mauning bayhana, ha? Nadit. Saan ka man? Ano kayo mahimo? Ni ano man siya? Kung uno naman mi. Di ba? Ay, kadlok. Buwag naman mi. Wala nga. Kita na. Natin ka. Bao ba, ha? Bao ba? Aray ko! Aray ko! What? Aray ko! Uy! Uy! Aray ko! Aray! Aray ko! Ay! Aray ko! Aray lagi! Aray! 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 Aray ko! Aray! Ay, paragot! Aray ko! Uy! Aray! Uy! Aray! Aray! Ay, paragot! Aray! Aray! Tama! Ay, paragot! Ako na! Wala ko na! Tama na, pagkakit! Wala ko na! Ano to mo, Dre? Ano to mo, Dre? Ay, ilagte! Sorry ma'am. Di ko bastos ma'am, parang Jubin. Jovin? Ma'am, kung na mga taong bastos nga pareha niya, nasa mga taong butan nga pareha na ako. Ako'y may pasaylo sa ilang mga sa, ma'am. Saylua sila. Kaya wala sila masayod sa ilang gibuhat. I got rhythm in my pocket, a place where I can stand the night. Bong! Sige! Ha? Mabuwag naman kanta! Tayo rito tanang nagasto na ko nimo!
Kanang nagasto na ko sa taxi ka na mag-date ha? Kanang kanon ni mo, dako kay kagkaon ba sa behisa ka? Day, ayaw ta pag Sabado, oo, taday. Mauwaw? Kung mauwaw pa ka, dili ko ni mo nung iban. Kaya ikaw rin nakahurot sa akong tinigom. Gihukhukan na ko ni mo. Ilong lagi, uy! Nakalimot ka? Kana imong t-shirt, ako'y nagpalit ana. So, sa man, buwag naman ta. Bubuha na. Bubuha. Bubuha ka lang short. Bubuha na ha. Bubuha. Ubuha nila ako! Ay, sa oy! Ay, maghubong ko tanan, yama! Ayaw sa! Ay, talagin! Ay, tempoy! Ana, bubuha Ayaw na. sa! Ay, sa ba? Kana imong short. Oh, usap ni! Usap! Ay, ayaw sa ba? Ay, ayaw ba? Kitang tanan, doon ay katungod ka masayo. Apat labanan doon ay katungod pagbakwi sa mga nahimot ang sayo. Dili kayo mo nanungkunan mo sayo, paghimo pagdaghan kayo mga bakat. Kaya kung dili magbago ang tao, di ni magkabaling sa ginikanan. Laban ng dili ni magkaabot sa padulungan. Ako si Ray Morris, ay napusupan nga kaldo. Makita niyo ba daw? Di ba naman si Kugakhang ma? Bahon ni ko bikin ako po silon. Kisa man ang habal-habal Dragila kay makatilogi na siya nako. Gusto ang gubaan ni Sir Daay, ako ang pero mabunugan eh. Gusto lagi na. Ay, kinsa pa! Ang atong silingan nga Santa Santita, si Ogeng. Kaya pa ako kinsay, nakatag-iyan ni mo. Nga naman! Bugal-bugalan kay tutawhana pa. Isulti siya sa iyang uyab, nakaslunan na daw ni.